matinoon. Adunay kahayag sa mga maalam, nga nagpangita sa ilang kaluwasan. Adunay kamaturan nga inandam niadto magandang kita karon muanhi, dalahigon ang ginutanga, mubalik sa pagtubo sa matinoon. Mayong adlaw mga kaigalaan, karong buntaga gusto na kong ipaambit kaninyo ang usa ka topiko nga importante kaayo sa atong pagtuo, ang mga ilhanan nga nagpakita nga hapit na ang pagbalik ni Jesus. Sa Mateo 24:3, kipangutanan sa mga tinun-an si Jesus, unsa man ang mga ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. Ug si Jesus mismo naghatag og daghang timailhan aron kita mag-andam ug magbantay. Unang punto, mga ilhanan sa kalibutan ug sa kalangitan. Giingon ni Jesus sa Mateo 24:29, ang adlaw mangitngit ug ang bulan dili maghatag kahayag ug ang mabituon mga hulog gikan sa langit. Nahitabo kini sa kasaysayan. Mayo 19, 1780, ang adlaw nga mangitngit sa New England and USA. November 13, 1833, ang dakong pagpanagak sa mga bituon or meteor shower nga nakita sa daghang lugar. Mga igsoon, kining mga panghitabo dili aksidente. Kini mga pahimangno gikan sa Ginoo nga ang iyang saad nga pagbalik hapit na matunggan. Ikaduhang punto, mga kagubot o kasakit. Sa Mateo 24:6-7, maingon si Jesus, makadungog kamo og maggubat ug mabalita sa gubat, ug adunay gutom ug mga linog sa nagkalinlaing mga tabi. Tinuod yun kini sa kasaysayan, daghang gubat ang nitabo. Unang gubat sa kalibutan, 1914 to 1918, napulo ka milyon ang namatay. Ikaduhang gubat sa kalibutan, 1939 to 1945, labaw sa 20 milyon ang nangamatay. Gipalupad pagkani ang bomba atomika sa Hiroshima ug Nagasaki. Ang mga linog usab misamot sa Italia, China, India ug Peru. Libo-libo ang nangamatay. Kini nagapakita nga ang pulong sa Dios tinuod kayo. Ikatulong punto, gutom o mga sakit. Sa Sichuan, China, 1936, kapin sa 15 milyon ang namatay tungod sa gutom. Sa India, 1943, 100,000 ang namatay sa Bengal tungod sa gutom ug sakit. Ug karon padayon gihapon ang mga epidemya ug mga baligtian sama sa cancer, AIDS ug uban pa. Kini mga timailhan nga ang kalibutan nagapanas ug ang Ginoo hapit na gyud mobalik. Ikaupat nga punto, ang panahon sa katapusan. Sa ikaduhang Timoteo 3:1-5 giingon nga sa katapusang mga adlaw, ang mga tawo may gugmaon sa ilang kaugalingon, may gugmaon sa sarapi, mapahitas-on, dili masinugtanon ug walay pagpasalamat. Tan-awa karon mga igsoon, mao gyud ni ang panahon nga gipasabot. Daghang tawo karon ang nagpuyo sa kalibutan nga wala nay respeto sa Dios ug sa isig katawo. Pagmahimangno o panapos, mga igsoon, ang tanan nga ilhanan nga gisulti ni Jesus nahitabo na. Mga gubat, linog, gutom, masakit o pagdaghan sa kalapasan. Apan ayaw kahadlok, kay alang sa mga matarong kinidili balita sa kahadlok, kundili balita sa paglaom. Kay nagpasabot kini nga hapit ng kayod mo balik si Jesus. Ayon tapuson ang kasakit ug dalhon ang kalinang nga walay katapusan. Apan sa dili ko kita magtapos, akong gayunan sa tukang grupo makanto kita. Ama na mga nakasikitasan sa mga langit, tulay kong umalan sa ulay kitapusan. Ginoo sa iwa kami, naman kami nakasala sa matman sa pulong sa iyo. O kang Ginoo, daghang salamat tuon kay mo lang kami katagal kayo na makabasa sa mga pulong. O ka sayo na kami sa mga
mailhan sa imong pagbalik kinang Ginoo nga imo pa kaming pagaubanan nga usa kami nga makadto ng imong giandam nga puloy-anan. Kintanan ang ginapangagi pasalamatan uban sa pasiluan sa mga masala sa pangalan ni Hesus sa mga puso naman luwas. Amen. Magampo o magandam kanunay kita, magmapailubon sa tanang panahon, sa paghulat sa mga saad ni Jesus kay dili mapakyas. Duanhi magandang kita karon mo anhi, dalaigon